Nagpahimangno ang Department of Social Welfare and Development o DSWD ngadto sa publiko batok sa nagkalapad nga scam nga nagagamit sa ilahangalan aron mangilad pinaagi sa pag-offer og ayuda bugti sa personal nga impormasyon. Sumala sa DSWD kasagara magsugod ang pagpangilad pinaagi sa mensahe o chat nga nag-ingon nga makadawat matod pa og 8,000 pesos ang mamahimong biktima bugti sa paghatag og contact number o uban pang mga detalye. Giklaro sa DSWD nga dili kini lehitimong pamaagi tungod wala sila nagapangayog personal nga impormasyon pinaagi sa private message ug ang tanang ayuda ginhatag pinaagi lamang sa opisyal nga proseso, field offices ug local social welfare and development office. Gidasig sab sa mga kasama sa DSWD ang publiko nga magmatngon dili dayon mo tuo og siguro hunggikan lamang sa opisyal nga Facebook page o website sa DSWD ang ilang saligang impormasyon samtang ipahinumdum sab nga walay bayad ug walay backer ang pag-avail sa mga programang benepisyo sa DSWD.